and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Salamat. Ug unang nagpahatod dinhi sa mansyon. Dili mo hilak ug way hinungdan ang akong apuhuan. Nakasiguro ka nga wa kay kalabutan sa iyang paghilak. Madam. Kay oras nga may masahiran ko nga may gibuhat kan dili maayo sa akong apo. Pabayran ko sa imong kinabuhi ang luha nga iyang mausik. Madam Anita. Sobra na sa 20 ka tuig kung miserbisyo ubos kanimo, madam. Ug bisan pa man niana. Way higayon nga wa ko magmatngon sa akong mga lihok. Giampingan ko nga akong lihok, madam. Ingon man ang akong pulong. Kay dili ko buot na makalapas sa imong kagustuhan. Dili ko buot pahimuslan ang imong kaayo, madam. Dili lang nako, kundili lakip na sa akong apo. Gani, mapasalamaton kay ko sa tanan nga imong nahimo kanamo, madam. Gikan pa sa akong anak, ngadto na sa akong apo. Nibisan sa huna-huna, wa yun kini maabot nga pahimuslan mo. Gusto lang ko makasiguro. Kay unang higayon kini sa pipila ka tuig na nga wa ko na makita nga mihilak si Dana. Si Inday Dana Regyo'y makatubagan na, Adam. Kung gusto ka, paabuton ko nga magkasulti mo. Aron makasiguro ka nga dili kumudagan. Kung ako man ugaling ang hinungdan sa iyang paghilak. Abay! Uy! Kuy. Abay? Nga naman ka. Murag, nagtakiw mo magkadaglakaw. Nga naman ka, Mars? Nadagma ka? Apwa, uy. Imong miga ba? Nga, arte kayo. May nakiingon ini. Ha? Nga naman? Masabay kibuhat ni Fabi dining mo. Sikat-sikaran ko eh. Silpakuta. Sikat-sikaran ko. Hanggang nga, naabot ni si Skina. Unsa? Unsa? Nga naman? Ngisim ka, abay. Anong giskaram ka niya, ha? Nasuko siya. Nalagsige kong tanaw siyang panty. Unsa, Mars? Unsa? Gibusuhan mo si Fabi? Ha? Okay, gitiwasan pa yan Ano na, uy? Hana-hana, diretso na eh. Hana, diretso hapak. Sa din ako nga, patika lang siya glangkad. Tiyaman ko siya nga tubangan. Nagsakay man gabi. Parehas may, sakay man yun. Ako siya nga tubangan. Nga, pataka naman siya bila. Samtang, nagsige og pangupot skilid sa sikat kay kabungkagon ka no. Unsa? Lain si kayo, di ko mo tanaw. Puwa ko diyang panty. Atak ka lagi. Taka sa ko pananaw eh. Pati agbugan si mga amiga abi oy. Nagyutamuhan na, gidrits na yun eh. Kapuya, gini mo, abay, eh. Uy. Sige na. Kanina rami naghuwat nga, mubalik ka ron. Mga na ta. Ma! Ma, mga na ta! Oh, daada. Sige na mo. Sige na, magaon na ta. Hala, daghan ko di mo handa, bay. Dagang palikat bisita nga mo abot niya. Wanoy, kita raman. Wa ko mangimbitar og lain kay matud pas akong anak. Ikaw ra kuno, igo na. Ha? Ako di ay. Huli kilabot? Pakapin na ka ba, bay? Salbakuta! Mahibos mo sa ta, mahiubos mo sa tanimoy. Ano man? Hiyot, ligis akong dila naman da.
Gutom na bagi kong maayo. Basta mahubos ko, gutman niya ko. Halan, sige na. Mag-aw na ta. Ah, kilip, ups! Oh. Ay, ay, naansa man niya. Ay, nga naman ka, oy. Ha, mga bak magagamot, oy. Sa mga kinahan kaya ng fried chicken, nga akong gipunit. Hangyo lang good. Imo man na yun, imo na na. Mag-pray sa ta sa di pa ta mga on Mars. Ah, sabi na ko, imo na ni. Excited, salbakuta. Dana. Apo. Sige na. Ablihin na kinipultahan. Pakigsultihi si Lola. Dana. Oh. Lola! Hey, what's wrong? Paano mihila ka? Nauwa kay ko, Lola. Nauwa ko. Why? Di ko katuangay ang buhaton. Ang unsa? May nahimo ka ba? Ni kinsa? Lola. Oh, come on. Tell Lola. You know you can tell me everything. Tell me, Apo. Oh, come here. Ato ta sa imong kama man lingkod. Den istoryahi ko sa nahitabo. I am such a bad girl, Lola. Dili ba? Dili mo kato ang ngayang buhaton, ang pagsaka sa imahang tingog, pero katong higala ni Andy Rosab ang hinungdan, kung anong nabuhat mo kadto. Lola. Kung may sad-an man, siya. Kaya dili mo kadto mabuhat, kung wa palang unta siya manghilabot sa dili niya butan. You think so, Lola? Of course. Manners make it a man. Pero, si Andy, tingalig na lain siya sa akong gibuhat, Lola. Tingalig dili na niya siya na ako. Oh. Wait. Nakagusto ka ba ni Adtong Andy? Lola, Oh my God! Daga na gyud ang akong apo. you're not mad? Of course not. Natural ka na nimong bation kay daga ka na. Pero apo, kung ako'y imong pabuton, dili pa gyud unta ko gusto nga magdali-dali ka. You're only 17, Dana. 18, Lola. 3 months from now. You're still young. Pero hinoon, buotan ka tong Andy sa akong tanaw o responsable nga pagkabata. You think so, Lola? I think so. And he's so gwapo, Lola. When he smiles, moapil pagpahiyom ang iyang mga mata. Then, his lips are naturally red. Taas og ilong. Sakto ang color sa panit. Then, brown ang color sa mata. Og taas og height. Dili kayo obvious nga nakagusto ka niya, Am I really obvious, Lola? Is it bad? Well, sa panahon karon, patas na ang katungod sa babae ug lalaki. So, it isn't that bad. Pero, unsa, Lola? Filipina kita, apo. Mas labing maayo kung i-preserve paghihapon nato ang atong pagkadalagang Filipina. Be demure paghihapon. O paabutang ang lalaki mismo ang mupadayag sa iyang pagpati diha nimo. Lola, what if dili siya musulti na ako? Kay mauwaw? Could be. Oh, well, show him nga dili kasama sa uban nga mata pobre. Pero, what if
Wa siya gusto na ako. Oh, apo. Way lalaki nga dili makagusto nimo. I'm not pretty. O kinsa may nag-ingon nga dili. Ikaw ang labing gwapa alang nako. It's because I'm your apo. Ang batasan ang labing mahinungdanon day na. Kana ang angayang tan-awon og dili ang pisikal nga kanindot. Nabusog ka ba? Kamay ka gikaon. Ay palabig po sigsigod. Samot niya ka kagwapa. Salamat. Amigo gid ay ta ka. Gwapa gid bitaw ka? Mulingi gyud ganin ng mga lalaki din sa ato kung moagi ka. Sus. Lami kang lugitos mga mata. Unsa? Kanos alag ka na himog brutal, ha? Basta, di ko ganahan nga na idaghang tan-aw nimo. Pwede pa lang, puston ta ka. Naunsa ka, uy. Lagi. Katulas akong tutunlan, oy. Abay, sige na. Ha? Awon siya. Kato ba? O, so tugod. Ngano di mo, uy? Katugod. Unsa nyo gisabutan di ay, uy? Abay, Ah! Kato! Ngano mo, uy? Kalit sa, kanang, tarungan ng imong mata, tarungan na na. Ay, naku, siga, ang pamangunin mo. Ay, naku, siga, kinakasabot na ko. Kadiyot, ha? Hinuwaman pa ni nako sa atong silingan. Nga Bluetooth nga speaker. Pero, Ngano na, uy? Naunsa di na, manganta mo? basta. Hay naman to. Salbakuta. Diara. Okay na, bay. Kina. sige na. Amin akong manganta. Magpa-music ready ay? Abay, Ha? Unsa na? Unsa nang sinyasa? puya ba ta? Uy, alikot. Huy, asa mo? Uy. Unsa man? Tainam. Salbakuta. Ha? Aw, okay. Hoy, unsa inyong gisabutan ba? Ay. Unsa naman? Unsa naman ni? Kalit man. Kalit paglain ako Ano diyan. ka, Mars? Ulis ko sa mo. Siyars ko. Dinhiday nga si R. Mars. Hala, naglain og kalit ang iyang diyan. Makabali-bali ay ko nga birthday man ni. Kabugnaw ko di mo kamot din ko sa akong hawak. Tubag sa unsa man. Sa akong tupag. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!